Hello, mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong gabi, mayong adlaw kanatong tanan, no? Kumusta? O karon atong ipadayon ang laing sumpay ning sugilanon ug sa dili pa. Shout out to no kang Ami Alexander no from Atlanta, Georgia, kang James Sabrero, kang Len Segmen ug sa tanan nga nagsunod na ning dramahan no. Shout out to ninyong tanan, amping mo pirmi. Salamat kayo no sa pagsunod sa mga sugilanon nga gikan sa RMN Drama. Salamat kayo mga ka-listeners no, mga ka-followers. O karon dito maglangan diya ang laing sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Glenn Pino. Bye-bye Papa. Part 34. Mga wadang inyong kamingaw. May dili ba yung gibuhat na? Nausama ka, Yung nalalabis. Mayong pagdaminaw sa Lex Ganun Pino. mo sila ni Miss Corina kang mga bata. Kung sa mga problema nga di man sila makontak. Hindi ko mahimutang ini kung dili matubag ang mga pangutana nga niya karon sa kong huna-huna. Tigyo ko mahimutang. Tigyo na. Si Greg na lang yun. Siya na lang nga akong paglaom. Niisyot unta pero way klaro. Nagdugang hinoon siya sa tanghaga nga rin ako. Kipunan pang wako'y permanenteng kontak niya. Nga ako unta mapangutana anytime kung unsa gyud. Nga mahimo unta na akong pugsong. Kung may angay ba kong hisayran bahin nila dito. Si Greg na lang yun. Siya na lang yun. Bahala na lang kung makadisturbo ko niya. Maluoy ka, Ginoo. Luwas sa intaw si Mama Tansyang. Mag-unsa na malang ko kung mawasi. Mayroon na ikagini sa likod nga ring ospital. Ipakisultihan ako ang doktor nga nagatiman ni mama ni Motan siyang. Gingan ko sila nga buhaton ang tanan maluwas lang ni manginahan. Kaya ako na'y bahala nila. Kaya ko nagkisulti ni mo ko rin na. Sikat pa sa itong pag-abot na ng private hospital. Kaya nabalaka ko ni mo nga mabalaka ko ni mo kung diyaan ta ka nga maurang usan din eh. Sabay gusto ni mo nga may tabo. Nabiyaan ta ka din eh nga mag-inusara o bahala ka na sa pag-atiman sa mga inahan. Ha? Mo ba na gusto ni mo? Ug kung sabi gusto ni mo ako buhaton. Tungod si mong kasalbahis, Gigi. Unsa man. Shit. Taas kang gyapon ng garbo. Nangayon ko suri ni mo. Nadadalang ko Basta na! Basta na! Sa'yo na kayo ang pagsulti, Ana. Sa pag-ingon ng sorry. Pero imo na kong kikupa. Dili lang sa ako mga anak. Labi na kini Francine. Nga akong bana. Nga suod mo ang higala nga way sama ang pagtahod o pagsalik nimo. Apan imong gitraduran. Imong gipudian. Damn it. Kung gusto ni mo nga kumuhaton, ha? Nasayran ko si Francis sa nitabo na to. Mabalik gusto ni mo, Corina. Kaya tawagan ko siya karon-karon na yun. Usa? No! Gagi, ayaw! Ayaw ka na buhat, utang buot lang! Ano? Mahadlo ka? Mahadlo kang sultihan ko siya nga imo kong gitintal mo nang nahitabo ta. No! Sultahis! Ayok! Ayaw ka na buhatan ako, animal! Uy, sama ni mo ka-traidor nga higala! Uy, sama ni mo ka-dautan! Ayok! Oh, tinood na. Wa na'y sama na ko ka-traidor nga pagkahigala. Wa na'y sama na ko kadautan, Corina. Hayop!
Pero di ka makabaso na ko. Kay tungod kini sa akong pagpakabuan nimo. Nagabati ka ba? Tungod ni sa akong pagkabuang nimo. Boys! Mananap! Ayaw! Nganli ko bisag unsa. Kay labaw pa ko, ana. Mga ayaw ko kagita. Kay kung maupos na ganing akong pailob nimo, gubon tayo ka. Gubon tayo ka, Corina. Timali na. Ay, Ginoo ko. Ingon sa dili mahulagway ang itsura ni Corina sa iyang pagkahugno sa akong gisulti. Maluwas lang si Tansyang nga iyang ginahan. Mas kontrolado ka na siya. Ugwa na siya mahimo bisag unsa pa'y akong buhaton. Ug bisag unsa pa'y gusto kong mahitabo. Wanay sama niya kasalpahis. Wanay sama niya kamananapa. Hayop sa tanang mga hayop. Diyos ko. Yanong mauman ni nahitabuan ako. Punan pa ini nahitabot ni Mama Tansyang karon. Ikaw sa dili na ako kaya. Malaga ako na kinigikamatay. Nya kay niya naman mo rin sa inyo dudot, Miles. Napalitan na po na mo kamo na akong pagkaon nga. Mo gitugon ni dungrigi na ako. Dili na lang ko magdugay ha. Mupauli na lamang ko. Basta tumana lang tong inyong katubang gitugon ninyo nga manera mo sayo, mga tulog mo sayo. O ikaw dudot kay magulang ka man, may buot ka naman. Ikaw na ipahala sa imong manghod ha, mo si Miles. Okay? Ano'y apyot? Ang basta mao na to, ha? Balitaan na niya mugsala nagkahimtang ni Lula ninyo dito. Si Mama po na yapyot. Patawag kasi yan mo. Sa pagtawag ni Mama na to, Miles, nga, dili man ipaon ni Mama ang aton cellphone. Kay basig man nawag si Papa Francine. O makasultitan niya sa naitabo ni Lola Tansyang. Magul niya si Papa dito si Bo. Salan, magkontak ni Mama ninyo ko rin na kung real ninyo i-on ang inyong mga cellphone. Mau gani. Uy, i-on ka ninyo, oy. Yun. Kasapa niya ming Mama no'y apyot. Nga, nung kasabaran mo nga, importante mo na kayo. Katsuk-tsuk, bayan ninyo, oy. Ako resulti ni Mama ninyo ko rin, ha? Pero kung manawagod gani sa Papa ninyo, Francine, kung usalay, gidili ni Mama ninyo, utumana lang. Yun, ara na kayo, Was Corina. Si Dodo tawag Miles ang ubali apyot. Agoy, hagas Corina. Kuya giihaw na to. Wanas pansing. Squido na gyud. Kalau istaw man. Kalau intaos ko amigo kung mauna. Stilan. Ay putaon ay. Si Mako putaon. Di ko makahulag wes. Kuan sa dagway ni pansing. Kung tinuod ning niyas ko na una. Ning hugaw ko na una. Tara. Likaw siya piyot. Babay pagdodo itong Miles. May blankis pa. Ay, baw arm gila ko ba? Tara. Ayan siya piyot. At toros dodo itong si Miles pe. Magmarites ko. Usa? Ay, sao sa ng tansyan, no? Ibalhin na ito sa lungsod sa pribado hospital. Taon sa doy. Ano'y isyot. Kay dili man kompleto sa mga gamit ang ospital nato din eh. Tuwa man sa lungsod.
sa sentro kay nandugunan ko nung ang kayamtan ni Lola. Ay, kaluoy ng tani siya. Sinagyan si Bawan. Baskog pa to. Ya karon. Tandugono ng kintang. Tabangi mig ampo, aron malawas si Lola no'y isyot. Ay, uy. Bagantog po. Pero nga sa ato pa, natuwaron sa ospital nga nimutangan ni Lola ninyo, si Mama Corina ninyo. Ug ito gregi ninyo. Unoy. Agoy! Nga, Nonoy? Wa do tayo. Ngayon ka, agoy. Oo, bitaw. Agoy. Agoy. Kay luoy kay si Kwan ba? Luoy kay si Tansyang ba? Pero inyo datong giubanan si Mama ninyo Corina dito. Mawa niyo to. Ha? Unsay mawa no'y? Nansa man ka, Noy? Ano mawaman? Kwan, ay kuan akang mawa kay di man to siya suwito to sa lungsod God. May magadtuan to sa Mama niyo dito nga di man. Di ba? Magituan dito. Dili man. Magani. Kino naisip. Mga tana ko ba? Dili man gusto si Mama ko rin nga paibawad si Papa Francine sa kaimtan ni Lola ba? Kay magul ko no. Tinuod. Kwan, kining. Bitaw no'y, dili man ipaon ni Mama mong cellphone. Kay basin ko manawag si Papa Francine. Unya, makasulti min niya sa naitapo ni Lola. Human na rin akong sultis Papa niyo Francine nga gataki si Lola Tansyang ninyo. Uy! Hala! Lo, nasultian di ay! Nasultihan din mo si Papa Francine. Uy, gini ha, Tinuod ka na isyot! Unyan, Noy. May usap pa si Papa? Minsan si Papa Francine no'y. Kwan, lagyan siya pangutanan ako dudot, Miles. Ug murag, kaulion nga ito siya sa akong sabot. Ha? Gusto mo ulit si Papa? Tinuod ka, Noy. Huwag ka magbinuang. Ay, sis. Mawalagyan akong sabot sa iyong sultihan nga kaulion siya. Kung binuang. Huwag siya mag-uol, Noy. Bitaw no'y. Ay, nga, nung di man mag-uuloy, natural man lang mag-uul yun. Kaya ugangan man yan si Natalsyang. Inahan man ning Mama ninyo Corina. Pero ingon nga murag magmukmuk na yun siya, nga murag musugot talaga, mamatay tungkol sa ditabo ilula ninyo, di po, ay. Kung na may mas gisakitan og mayo ning nitabo ng Tansyang, si Mama ninyo Corina. Nya kamo kay apo man mo, nya ng Tansyang kay sige nagdag siupaw, bula-bula upaw. Ayoy. Sa kulan man ni binuang istorya ni Uy. Di na binuang, di na binuang ha. Kasi nagot kay seryoso kay mo kay si Desmail siguro. Pila na taon ka baldi ang luha nga. Nausi kini. Hagber ning hinilagod. Kaya kung nadrama pa ni sa radyo, kaya itong istorya, tayan ang radyo na sige hilang day maya. Sorry. Maklaro ni mo na yun. Tao. Ay, kana. Opo, is the mile sigaw May sa sipon. klaro. Klaro karon. Di ko sa sipon na mile to. Pangisir niya. Taklay dong. Aron burto na ko ba? Taklay dong. Nga! Wala may ambot ni mo na siya tayo. Igo lang mo ring ang cellphone ni Craigie. Lakip na niya messenger. Pero, huwag ganyan niya matubag o bisan masin na lang. Busy gitingali siya. Oh, may tawag sa akong messenger. Si Dudot. Hello, Dudot? Dudot, anak. Dong? Hello po? Francine, kami ni si Kuya Dudot ang nanawag ni mo. Oh, mga anak, salamat kami tawag mo. Dili ka makita na mo pa. Pindutan lang kami na icon pa. Ano na makita ka na mo? O imo sa may makita? Kadiyot ha. Oh, kini, makita na ko ninyo. Kina, papansing. Nakita natin na mo. Papa? Dudot. Ay pa. Dudot, Miles, naunsa man mo? Unsa may problema ninyo nga di man mo? Di man ko makadali-dali og kontak ninyo.
pila na kay kayon kung nagsige o kontak o nag-message ninyo, pero ipaliwarag yung ko ninyo. Sorry pa. Nilulatan siyang pa. Nilulatan siyang na hospital. Naibaw na ko. Gisultihan na ko ni Isyot. Kumusta si Lola ninyo? Unsa man? Si Mama Tansyang, kumusta, ha? Kibalin sa hospital pa kay... Tandukunan ko na yung kintong. Nilibig ko tumawa sa Lola pa. Kay wala tignan na mo. Siya pa o di ko yung tudot. Siya pa o ay. Nakara. Siya pa o rin na yung mga kainaw na ay. Ang bilang may siya pa o nga dadon terminal Lola bi. Hello, Moy. Si Mama ninyo Corina Dodot, Miles, nabas Mama ninyo diha? Ha? Naba? Tsaka si Mama sa ospital pa. Yung pa na ni Tito Greg si Mama dito sa ospital pa. Kaya si Tito Greg ako no mabayad sa ospital. Unsa? Kung di ka mo kaon, Corina, ikaw rin badao, tana. Magdugang ka las problema. Huwag ka nilabot kung maunsa ko. Bisan pagmamatay ko. Bida eh. Hagiton bagi ko nimo. Ha? Palaguton bagi ko nimo! Maglagot ka niya kung gusto ka maglagot. Basta ka makilabot na ako. Shit! Ayaw kong hakita ko rin, ha? Kay usa lang na ako kapag tawag ni Francine. Kung pagsulti niya sa tanan nga nahitabo na to, nagkabubot o nimo ang nahitabo na to doha, magguba kayo daw. Ayop! Mananap! Wala kayo sama ni mo kasalbahis, Kirky. Wala kayo sama ni mo kasalbahis. Oh, ang kunon ko ka na. Salbahis ko sa tanang salbahis. Pero naingon kon ini tungod rasad nimo, kay mahal ta ka. Ilong! Ayoko pa ka, anak. Kinahanglan kagyang masayo din eh. Kay mo kini ang tinuod kong gibati diha nimo. Ilumos ka na! Di ka gustong mamati? Kay nahibaw ko nga sa hilom, may gitago ka sa nga pagtanaw nga rin ako. Unsa? Nabuang ka ba? Oo, nabuang nakutungod nimo. Kirky, utang buot lang. Utang buot ayaw ko kinain. Maluoy ka. Nagpakiluwi ka na nako. Utang buot. Di mo na ka na mistel pa nga isulti na ko, Corina. Lugay na ko naluoy nimo. Pero ikaw ang wa maluoy na ko. Imo kong kipaantos. Nasayod ko nga dugay ka nang nagkasabot nga dako kung gusto nimo. Pero sa'yo mong gibuhat, ha? Naglikay ka na ko. Nangita kag mga pamaagi nga malayo ka na ko. Kinasayod kang dako ko, Minyo. Ugang akong bana, mao si Francine. Suot ni mong higala, nga nagtuog naglaom nga usa ka kamatuod nga higala og dili traidor. Sige. Palaguta pa ko. Isulti ang tanang masakit nga po nga gusto mong isulti nako. Aron nga mas maglagot ko nimo ug pasagdan kong mamatay ang imong inahan dinhi sa ospital. Unsa? Ang doktor ka na. Migawas na ang doktor sa emergency room. Tingalig, usa di kahimtang ni Mama. Dok? Kaniyot lang. Doktor! Kumusta nagkatuod ang kahimtang ni Tansyang? Sundon ko siya. Gamisunod sa doktor. Good news, ma'am. Gidungog sa Ginoo ang inyong pag-ampo ning imong bana. Yes, doktor. Iya kong bana o ugangan ako katong imong gatiman. Di ba, lab?
Ah, kalipay na kong isulti ninyo. Nga luwas na sir, ma'am, ang inyong inahan. Diyos ko, salamat. Salamat, Ginoo. Dili pa buot ang doktor nga madisturbos mama ni mo tansyan. Maong pagpailob lang una, Corina. Kaya ang labing mahinungdanon nga luwas na siya. Wakalay isulti na ko. Ug unsay buti mong mahitabo. Nga magpasalamat ko nimo. Kay kun wa ka pa. Kay kun wa pa ang imong sapi. Dili maluwas si Mama Tansiyang, mao ba? Ha? Shit. Bisag usaong kagyud, Corina. Taas ka lang yun gihapon og karbo. Oo, angay kagyud nga magpasalamat na ko. Kay gibuhat ko ang tanan para nimo. Para sa mong inahan. Para sa mong anak ug sa ilang kaugmaon. Ug para mismo ni Francine aron mo mabuhi. Namuyboy ka ba? Wa ko mamuyboy. Tinuod nga kong gisulti, di Oh. ba? O bitaw. Tinuod ka ng imong gisulti. Apan wa ko magsugo nimo nga tabangan ko nimo. Nga tabangan mo maluwas si Mama Tansiyang. Damn it. Lapaw ka pang damit. Shit! Dali! Gregi, unsa ba? Ah! Buhi ko! Uban ako. Gregi, utabot buhi ko. Gisakitan! Gisakitan ko! Kay gihagit ko nimo, mao nga uban ako. Gregi, buhi ko ha! Musingkit pa ko! Sige. Gregi, unsa pa buhi ko? Sige, singgit! Tanawon ta kung kinsay mauawan kung buhato na nimo. Singgit! Kining Brad. Sa unahan, mao na ospital, Brad, ha? Ilugar lang ko atubangan dito, ha? O keep the change na lang, Brad, ha? Wa pa gani kay gitunol nga pretty bird, ingol kay keep the change. Mag-keep the change karon bigo ka sa kumo ko. Salaan? Noon sa mga Brad, oy, dili ka man ka komedyahan, oy, juk-juk, from to ako agot. Wasam ko magjugyo, Brad. Di mapahinoon ka pa siro na ko yung taxi nga akong gihaw kay wayo piti. At tamas-tamas, oy. Sure ka, gaw? Gaw-agaw ya. Gaw-agaw ka na, labaw presyo. Kasi gusto kang sapul. Kasi pulan ka. Ikaw ko isunod. Ikaw nung ka. Gaw. Dili lang ko, oy. Manong lang ko. Mabayad ako, iuno na ni taxi, gaw. Unahan pa mga hospital. Ay, kulang ka kong kwarta. Uy, igo-igo naman ng dala na kong kwarta. Ihuno na mo na yung dapita, gaw. Ihuno na kay... Maglakaw na lang kong paingon sa ospital ba? Gaw! Gaw, kahit ang rin mag-hunong, gaw. Ay, may manang ko pagkamu mo na niya. Ay, aguroy. Ako si Monoy, may botoy man niya. M-O. Mo. Karaan! Bayad na bayad! Karaan! Ay. May kamaupo na. Imbis akong minaruan. Ako na may nooy na minaruan. Oy. Pasayom na ako ng penitensya. Oy. Iko-iko rin ang lakunon pa ingon sa ospital. Nga nahimutangan rin ng tansyang. Pula! Si Corina Marvin Sanchez? Siya ka nang nagalakaw nga ginuntan sa auto ni Dungrige. Dili ito ko masayop. Dili gid mahimo kung masayop kay gusto man ko. Ato na. Gibabagan sa auto. Daling na naog si Dungrige. Tuwara pa. Gunitan niya ang buktan ko rin na nagasigi glugnot. Arte kayo. Dili magpagunit. Murag gustong pasakyo nitong krike. Awa. Gakon silpon. Ako ni bidyuhan. Kaya na ba niya? Ano yan natin?
Guys, live kita karon ha? Sa, magkabirins na to karon ni, magkabirins ako ni Dungrigi o Corina ha, guys? Corina Marvin Sanchez Caballero. At angin ninyo ang dugang mga detalye ilang butaan ni guys ha? Tuwara guys, napasakay yun ni Dungrigi si Corina at auto, oy! Balo lamang kung napugos ba kaya kato aron ingnon? Ibaw na mo mga babae, guys. Nga makayon gali. Tsar-tsar, pag yun. Magpapakyut, pag yun. Wala rin. Siguro nga, nauwaw sa daghang tao nga nagtanaw sa ilang isina. Bitaw, amot kung yabak ang kabubuton nga, may uban na lang. Tuwa na guys. Magalisod na sa kabirit ini guys kay misutoy mag-auto, oy! Hangto na lang sunod nga ngayon, guys, ha? Bye-bye, guys! Thank you for watching na lang, guys! Kumuha nga, oy! Wala na. Mao na to. Buka na po din. Ihunong kining auto, Greggy. Unsa ba? Manaog ko. Ihunong kining auto. Ihunong? Nakasakay na noon ka? Paunong mo na noon ako? Kinagpagkauwaw ka lang. Daghang tao ang nagtanaw sa atong palibot. Nawaw ka o gusto lang yung muban ako? Unsa? Nabuang ka? Oh, yes. Nabuang na ko. Greggy, utang buot. Ihunong ning auto. Adto ta ka ihunong sa dapit nga way makadisturbo na to, Corina. Nakita rin doon ha? Unsa? Dili. Ihunong kining auto, Greggy. Ihunong kini. Sa ato pa, Dudot, Mais, si Tito Greggy ninyo ang nangabagas sa pag-ospital ni Mama Tansyang? Opa, Maod yun pa, Francine. Buotan kaayo si Tito Greggy. Gitabangan po niya dere. Maghatagan siya baon na mo og pamliti. Karon gani, sa paggatod ni Noy, cute na mo dere. Gipalitan mid among pagkaundaan aron dili na ko no may maproblema. Pagkamaayog yun ni Greggy. Dili ta pagkabayan sa tanan niyang natabang og nahimo nato. Maugit pa. Pero, pa, mauli man kuno ka, ingon ni Noy shoot. Kano sa man cute pa. Kay kimingaw, nag-cute tayo minimo. bitaw, ulay po diri, uy. Bisan pa nagsalang. Bitaw pa. Uli na pa. Daghan ang rason nga nung dili sayon alang nako ang pag-uli diha, Miles. Dudot. Usa na nga sayangan ko sa kwarta nga akong magastos sa akong pag-uli. Kaya ang kwarta nga akong igahin sa pag-uli diha, mas maayo pag ako na lang ning ipadahan ninyo diha. May magasto pa mo sa inadlaw-adlaw ninyong panginahanglan o unsa mang gastuhan diha. Dili ba? Sige lang, good. Kung wakay ipadana mo pa, basta makauli lang ka. Oo. Dili lang ko mo promise, Miles. Dili lang ko mo pasalig nga pagkauli gyud ko. Kay wa pa ko makapanangin sa kumpanya nga akong gitrabahoan. Usa pa, importante kayo ang akong trabaho dire. Ug dili sayon nga mabiyaan ako ang akong obligasyon dire. Panghangyo lang, good pa. Sige na pa. Uli na pa. Kuya Dudut, no. Uli na pa. Greggy? Pagsibuti pasabot ini. Sudlo na kini dapita. Kakahuyan na kini. Mag-usap ta din ha? Diba kung hisabtan mo na kung mag-unsa ta din Corina? Ayaw mo lang kung pagpakaroon nun pa. Nabuang ka ba? Greggy, no. Hutang buod. Ayaw ipadayon na as imong huna-huna. Maluoy ka. Atagi ko gigayon, Corina. Nga matambalan ang akong kauhaw nimo, ha? Usa? Nabuang ka ba? Makapila na magkasultihi. Nga nabuang na ko. Huwag di ka na angay pang mangutana pa na ako, ana. Kay ako na ka nang giangkon. Greggy, utang buod. Sagdihin lang ko, eh.
Kinaibaw ko nga sa akong buhaton. Malipay ka sad. No, no, dili. Dili ko. Manaog ko. Sige, manawag ka. Ikaw, kung ganahan kang magdakop-dakop ta dinis kakahuyan, okay ra. Ricky. Suod ka mong higala si Francine. Ayokong ignaan. Kung uyunan lang ko nimo sa tanan kong gusto ko rin, ihatag na ko nimo bisag unsay imong gusto. Buhaton ako ang tanan. Malipay ka lang. Dili. Dili, Greggy. Dili. Karina. Ayaw. Ayaw. Di tapos pa balik iting lawas. Makabuang ka, Karina. Makabuang ko. Oh, Diyos ko. Nabuhian ako ang baso nga akong giimdan. Noon sa man ko. Di gunitan ko man gilunta ni Untarong. Diyos ko. Unsay puot di pasapot ini. Ginoo ko. Si mamatan siya ka. Unsa na kayang kahimtang. Ginoo. Ikaw magbubuot sa tanan. Kay ikaw ang tagiya sa kinabuhi. Pero kung mahimo, hatagi o kay gayonan sa mamatan siya nga mabuhi. Gikinahanglan siya ni Corina nga iyang anak o sa iyang mga apo. Nidulot og mais. Mayong pagbuminaw sa Si Corina Lex Saba. Pino. Dili lang gyapon makontak ang iyang cellphone. Lakip na si Greg nga pwede unta na kung pwede untang nga akong mga ma-follow up sa kahimtang karon ni mamatan siyang dito. Ang inam yung ka cellphone ang dili makontak. Unsay buot ipasabot din eh. Unsa man. Ginoo ko. Dili ko gusto maghuna-una o dili maayo. Dili. Dili. Utang po, Jake. Tabangan na to si Sir Franz. Nanginahanglan siya na to. Yes, Miss Rian. Ako nang gihimo. O nara ko. Sultiran ko kung usay ko baton. Thank you, Jake. Kadiyo ta, may nag-message. Si Sir Franz. Okay, sige. Bayad lang. O atuan na lang message si Sir Francis mo. Jake, Don't worry, Miss. Okay na. Kana kay nag-message siya ni mo. Importante ka na. Nagsaro siyang mag-message, di ba? oo. Nagkinahanglan si Sir Francis ato. Thank you, Jake. Bye, Miss. Magsulti lang niya tag-usap. Maybe dito sa office ko na free time na to. Okay, Miss. Bye. Bye. Basahan ako ang message ni Sir Franz. Oh, mahimo ba ko nung matawag? Oh, nga nung dili. Ako nalang mo tawag niya din sa messenger. Hello, Miss Rian? Ikaw may nanoon mo nanawag. Dispensa, ha? Basin o nakadisturbo ko. Wa ka magka-disturbo, Sir Franz. No worries. Salamat. Nag-message ko ni mo, miss, nga mutawag sa rason nga gusto tanan ko nga mangutana kung mahimo na mga file ko leave ug mapuhon. Kana kung pwede. Nga nung dili good pwede, Sir Franz. Okay naman good. Dili man pud ako'y mo approve, ana. Ang ato man gyud nga labaw, di ba? Yes, miss. Nga ko nga nag-inquire lang pud ko. Daghan na batag
shipment ron nga week. Dili ko gusto nga maka-apektar o maka-delay noon ini. Nakasabot ko nimo, sir. But, okay ra ba kung mag-ask ko nimo kung unsay reason? Nga buot kang mo-file og leave? May gipamati ka ba or just personal? Nakahisgot ako nimo ba ini, miss? Nga buot kong muli sa amo. Bisan lang tingali sa makadiyot ba? Kaysa akong hunahuna, may mga importante tingali kong butang nga angayan nga susihon dito. Labi na gyud sa akong pamilya dito. Sa akong asawa o mga anak. Yes. Nakasabot ko, sir. But okay ra ba kung adto na lang ta sa office magsulti ugma? I-consult sa mina ako sa atong mga labaw, Sir Franz. Okay, miss. O, salamat kayo. Gusto lagi gid siyang mapaulit sa ila, Miss Rian. Yes, Jake. O maginautan ta nga kung madayon siya paulit sa ila. Okay lang tanan. O nga nasayo pa ta sa itong mga hula-hula. Maayo unta, Jake. Kay luoy kaayo sa Sir Franz kung simpa ko. Di na ko malagway si Sir Franz, Miss Rian. Kung magkapaulit siya sa ila. Nga may dili maayo siyang mahibawan sa iyang pag-adto. Iampo na to sa Sir Franz, Jake, please. May problema, Miss Rian. Kay sa maras o sa kamatuon kong amahan ang akong pagtatar ni Sir Franz. Maayo gid kayo ang disposition ni Sir Franz sa company. Dili lang nako. Even sa iyang mga subordinates. Silang tanan. Even ang atong mga bosses. Nagka-admire yun ni Sir Franz. Correct. Correct juga, Miss We Rian. hope and pray na lang tingali, Jake. Nahugaw ra ang atong nauna in relation sa iyong family dito. Particularly sa iyong wife. Magkasab lang hinuunta. Bitaw, magkasalan ta. Pero, kumo naman ko na sa mga magtiayon ang mga pahitabo yun, anak. Basta malayo na ang partner sa iyang partner. Nagiging mga temptation. Sorry, Corina. Gidaog lagi ko sa kong gibati dari mo. Gibati? O kahakog sa unod? Hayop ka, Greggy. Wanay sama ni mo kahayop. Oo, hayop ko. Kung ikaw mo'y nakapahimo na ako nga hayop. Napuang ka na gid, Greggy. Ako pa imong basulon sa imong pagkamaniak. Kasakit ba ni mo manulti, Corina? Gisakitan ka nga gitawag ko ikaw og manyak. Kay ingon ka ni anak kahangol. Dili ba? Okay. Bisag unsa pa himong ingana ko. Atong duwaton. Kaya nagkasa ko nimo. Nagkasa ko ni Francine ni mong bana o suod ko kayong higala. Kay ako siyang gibudhian. Sulaktod. Giguba ko ang iyang kainosente o pagsalig nako. Maayo ka lang masulti, anak. Panwa kay balatian. Huwag ka maghuna-huna sa pagbati sa uban. Ang imo ra ko galingon ang imong gihuna-huna. Ang imo ra kahangol o kamaniak. Sige. Sige, hagita pagyug ko. Hagita pa ko. Palaguta pagyug ko. Huwag kay kaluoy. Bisan dili na lang unta nga rin ako. Bisan dili na lang unta ni Francine. Nga dako kayo o pagsalig ni mo. Pansapon na lang untang mga anak. Ni Dudot ug Miles. Nga imong nailad. Ug nabutaan sa imong pagpatuo kanila nga tarong ka. Nga normal ka, Greggy. Corina. Hait kayo siyang tinanawan ako. Ug dili ko makaharong. Palarga na kining imong auto. Mubalik ako sa ospital. Nagkinalan si Mama Tansyang sa ako pag-atiman.
Kuning nung teka nga, niya nakita mamiyat din eh. Ug bubalik sa ospital. Humanini. Kakayo! Ikaw yun, ini. Huwag ka matagbo rin, Corina. Tagpawa ko. Tagpawa ko. Kapiin naman lang, kuya. Wa pa mangkit manawag si mama. Naon siya manis mama eh. Sinay apyat sab. Ingon siya nga manawag siya nato aron nga paybaon tag naon siya nas lula dito sa ospital nga iyang gibalhinon. Bitaw, hambog giroon man ginas apyot, kuya. Butbuton. Butbuton jud. Ayaw! Diyos Kibay! Ala, Hindi, Miles! sinishoot, kuya. Miles! T-shirt! Tayo, Noy! Ay! You're correct. Correct yung kanil, Miles, ha? Abot-bot na lang siya, pero ha? Nagsalig kay kwartahan ng niyang among si Tito Gregor nyo. Nga, hadar, bagyo ko. Nansa ka dyan, Noy? Nga no kung kayo nga no? Ngayon kayo ka na. Minam, ha? Oh. Dutski boy, Miles, minam mo. Minaw, Okay. Minaw, minaw. Inami. Minam mo? Pero, ayaw na lang na i-shoot. Kay parehas man mo. Parinte baya mo. Sa! Si Parinte! Uwi ako'y Parinte hangga, oy. Bugiro, butbuton. Kung unsa sino'y apyot, nausag ka na i-shoot. Kay parinte lagi mo. Kay parinti ka dahil mo si Noy apyot T-shirt. Hala ka na, Dudot. Hala ka na. Nanogod, ha? Si Miles kong sultira. Orienting taon. Dili ka mangutana na i-shoot kung nga nung parinte mo. Ha? Kay nga naman ko na, be? Kay nga no? Hmm. Ang, paminawa ha? Ge. Iyot. Isyot. Oh, Da, parinte lagi dyan mo. Sabi ka Parinte ang ni Miles. Ha? Apyot. Isyot. Kasi ka Parinte na. Ha? Ang shoot di ay og piyot. Shoot piyot. Di ba parehas og tumoy? Shoot piyot. Ya. Mo na parinte mo. Oh. Yut. Ako pagkaway raro, Miles. Wag yung kay raro. Ito lang. Sipon. Yut. Ay. Cellphone ako nga gi-charge. May ring. Ang ako mong gudrong cellphone. Aw. Kay giot man to nimo imo. Aw. Nga na-charge ka. Mauli Ang ay. ako kay gion man daan. Kay basig mo tawag og balik si Papa Francine. Naghanap yung istorya, Miles. Ay. Napakay-shot. Yut. Sige. Magkakaton yung dito sa cellphone, be. Ay mo si Tabi na. Kapag si Papa Francine ito ninyo. Wa gid manawag si mama ninyo hangtod ron. Kunon sanay balita ni Lula ninyo Tansyang. Gabi naman. Why, Jud po? Nambutan ng mama pa we. Dudot, Mais. Ano pa? Papa? May importante lang kong ipangutana ninyo duha. Andiyan man pa? Tama na pa. Kumusta man si Tito Gregi ninyo diha? O ni mama ninyo Corina? Ha? Andiyan pa? Ako kasabot. Kasabta ko pa. Ang lain pang sumpay ning sugilanon na sinuwat ni Glenn Pino. Bye-bye, Papa. O palihog ko no, og subscribe sa akong YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.